Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayo buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Tugnaw ng panahon ba? Pasko na. Mayang tatong kanding saad sa ako gikan sa Digos, mabot diri ron. Ha? Nanapoy saad og kanding gikan sa kuan. Ha? Gikan daw sa Kapalo, patay ano sa patumabot. Gusto ka, Dok? Dalo na mong live ang kanding da sa imong klinik, patay. Manimaw tang kanding sa klinik day. Ay, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang palpitation may gala, sa Binisaya pa, kulba. Sabi ninyo, ordinaryo na siya kaya ba? Sa tinood, ang palpitation mo na siya pagsugod nga di ginagani siya magkontrol ba? Nagsalimuang na imong kasing-kasing. Ang katapusan na sa terminal stage sa palpitation may gala, heart failure. Isura na? Kulbaan ka karon. Nya mabot na siya 120, 130, 140. Di na ganyan siya maunda ba? Sige, kulog. Di nakakatulog. Siyempre, paspas mo naman kasi-kasing. Pag maabot ang panahon na ura ba sige, kapoy na kay kasing-kasing may gala, heart attack. Kung di ka siya heart attack, ang pasabot sa heart attack ang kulang ng supply sa dugo, maski ang kasing-kasing, muna nagdala sa dugo na to, di ba? Pag masubraan na yung kapaspas ba, may nag klog. Wa na. Parang pambot, wa na. Ang sunod kung di ganay ka maigo sa heart attack, congestive heart failure. Sa man ang congestive heart failure? Magtubig na yung baga, lisod ka ginawa. Musamot pag yung kadako sa trabaho, sa kasing-kasing. Kaya naman good nga magpalpitation mata. Kaya dako ay pabutana may gala nga. Kamo, wala gid mo kasabot kung saan na siya. Ang pasabot lang na siya may gala nga. Ang imong kasing-kasing ba? Cope up. Ang buto sa Bisaya sa cope up. Kung usay demand, usay kinahanglan nga dugo sa tibok lawas nga to, iya mapason. Nga na mag-ingana ang kasing-kasing may gala. Nga na mag-apas man siya, di ba sa una pas, bata pa mo, di gani mo kadung, di gani mo kafilo ka ng paspas ang kasing-kasing, wala lang. Anong karon hinoon, magkatiulang mo, magpaspas mo yung kasing-kasing. Musa may ko, basig dili mo nato ni sulod sa kasing-kasing, ha? Ha? Mao na problema may gala nga controversial kay pagtambal ba. Ingani. Ang kasing-kasing nato muandar sigon sa demand sa imong lawas. Kinahanglan siya og daghang dugo sa baga. Di papaspason niya ang kasing-kasing. Mo na sila magdiktik ang baga, ang utok, ang atong tiyan, ang muscle nato. Mao na siya ba? Kung mulihok ka gamay, ang demand sa dugo, paingon ito sa imong mga katiilan. Long to ba, katiilan? Ang dugo nga paingon ito sa mga tiil ni mo, may gala, dako man ang volume sa dugo. So, alangan man siya, kuha lang siya, mini dump truck. Ang imong kasing-kasing o niya, kargahon o ka ng 10-wheeler, ay patay. Di niya kaya. So, magpaspas siya. Blog. May ngulay mo nga, di man ko sa una sa ingani. Daghan kayong rason nga atong masulti may gala. Daghan. Tungod kay minom kape? Wala. Tungod kay kuan ka? Kanang wa ka katulog? Dili. Tungod siya hinoy rason, nga di ka katulog. Paspas gani mo kasing-kasi, di ka katulog. Bisaya ko sao ni mo na siya. Mo inom yung kag tabletas,
Kaya mura man gud na siya makapahinay sa imong kasing-kasing. Ngayon mga pong pahinayon mong kasing-kasing nga on-demand man kana siya. Kung unsay kinahanglan sa lawas, mo po iyang ihatag, di ba? Kain man gud atong lawas may gala kay magsabay-sabay sila dito sa kasing-kasing. Di man siya ka-surrender ang kasing-kasing. Di man siya pwede nga, boss, surrender na ko, boss. Dili siya ako. Imbis nga, mapahulay na siya, kay paspas lagi kayo, iyang pahinayon, para man siya tusukon o kanang, kutsilyo ng iyang kilid. Di, magdali na lang po siya. Blub, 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 di na siya kabumba o mayo. So, ang sa hitabo, imbis nga, 1 litro ang iyang per second, iyang ibuga sa kasing-kasing, kinahanglan na siya o ibuga niya 1 galon. Di, patay kang bata ka. Masaan na niya. Di, paspason niya. The more nga paspas siya, the less, mas gamay ang iyang ma-deliver nga dugo. Paspasin na doon niya, kung naamoy, di puwel diya. Paspasin na kayo bumba, di ba? Mas gamay man magawas ng tubig. Kamang hinoong taga-siyudad, kaya wag mo kitag deep well. Ha? Kamang na deep well sa probinsya, makasabot yun mo. Eh kung hinayo yun ninyo bumba, kanang, kuan ba? Di, kuan, murag kansilor ang allowance. Hinay yun, tama lang yun. Mas dagan man ang tubig mo gawas. Pero, muna pinakadakong kontrobersyal sa mga tambal. Ang demand sa atong lawas, dito sa kasing-kasing nato, 1 galon. 1 kagalon na ibang i-deliver. Kanya kay, mahadlok man ang mga doktor na mo-atake kag kasing-kasing. Yung saan na so, ay nayon imong kasing-kasing. Tagaan kag Carbidilol, Bisoprolol, di mo hinay imong kasing-kasing. Sa hitabo, kay kulang man supply sa dugo, sa imong utok, maglipong na ka. Maingon na itong utok at di man kunin mo tagaan 1 kagalon tubig at dugo. Pahulay na lang ko dito na. Sugod ng stroke. Okay, so, painayon imong kasing-kasing. Vertigo na ka ba? Malipong ka. Magunit-gunit ka sa wall. Kay matumba man ka. Upiyong lagani ka. Ay, mura kag matagkilid na ba? Ha? Di ka kapiyong udugay kay mura man kag mamukmo. Tungod na kay ang imong utok wala ma-supply og eksaktong dugo. Siyempre, kung magtigulang ka, ang imong mga kaugatan nigahi na. Di na siya pliable para sa rubber bang pa-interior. Gahi na siya. Mamay pangiyang kaugatan ni Manong kay gahi pa. Ha? So, imbis nga mo-deliver siya o makaagi ang dugo nga mabutog 1 kagalon, 1 ka na lang kaakot ka litro. Kada second. Di, kung sa tubig pa na sa water district, kung sa mga ipanghugas na yung mga nagkatulo na lang na yung gripo. O, mauna siya may gala nga kung mo inom kag tambal, bisoprolol, carbidilol, musamot na kagkaluya ba? Di man mao ang supply. Ang demand, 1 galon, ang ihatag nimo 1 litro. Ang kasing. Kaya ang ilang kadlukan sa mga doktor may gala nga matake yun yung kasing-kasing, asa man ka dito kas atake sa kasing-kasing o magkualang ka, maglipong ka. Di, adto kag doktor. Dok, maglipong man ko, Dok. Di, pagtanaw na. Kaya maglipong man ka po kung paspas imong kasing-kasing. Ano lang, di malagi maayo, di mao ang kinahanglan nga dugo sa atong utok. Kulang ba? Kaya paspas lagi kayo ang kasing-kasing. So, sa may himuon sa doktor, wala man sa ilaing tabletas nga makapaayo, ana. Di tagaan kag carbidilol o bisoprolol, inisamot ang imong kalipong. Mao bitaw na mga tigulang. Kung tagaan ni mo, ana, wala na siya palpitation. Ay, salamat, Dok. Wala na ko palpitation, pero di na siya kalakaw. Mga pila kalakang, malipong na siya.
Mao na manoy. Mao na siya. Imbis isa na to imong problema kay kuan ka kana gapalpitik ka maduha na. Malipong na ka. Maghangos na ka di na ka kalakaw og layo. Ha? Unya mura na kag kanang mura kag karga og isa ka sakong kuan. Humay. Sus in town. Mura magkapoy na kay gusto na lang muna imong muhigda. Di ba? So, naay panahon nga tungod lang sa palpitation, tungod sa mga tambal, magluya na pug ka. Saon man na daw, tiguang naman tao. Tumaingon ka, di ka masukol. Diha ta tayong taon, magulat na lang ta mo pirmang wati. Ha? So, usaon na na, Dok, na sa tatambal, nabang side effect. Oh, kung sa pawelaing magkonsulta sa doktor, mangyapay hatag. Kaya tagaan pa yung kag ng statins, anti-cholesterol. Kasi labot ang anti-cholesterol na sa imong ugat nga nabagtok naman ang tao ng mga cholesterol. Hindi naman ako tabletas, maski pag isa kasag kung tabletas na mo mga anti-cholesterol, wala eh. Niabot ang kukuk si Tinta Maygala. Wagi ko ni inom anak. Alam mo? Epic. In town. Nadato na lang tag-iya ng anti-cholesterol eh. So, sa may buhato na na ang taon, Dok. Imbis nga makalakaw-lakaw pa ko sa una, way lipong, dili hanguson dayon. Hanguson naman kayo ko karon, Dok. Muna akong gina lecture pag yun sa una pag yun Maygala. Nga ang atong kasing-kasing, kung dili nimo sa tagaag load, siyempre, na kay cellphone, why load? Saan nimo paggamit? Di, mahilom na yung cellphone, di ba may load? Di, magunday ka dito. Pa, tagay ko pang load pa, kaya di ko ka-text sa kuya. Maganda siya. So, ang imong kasing-kasing, nagkatigulang na ka. So, medyo hinahina na yung kagamay. Taga-egg load, noy. Ang unahon sa nimo, check out nimo nga imong kasing-kasing normal. Wala kay naklag, wala kay na bara diha nga ugat nga watake paingon kag atake kasing-kasing. Di ECG. Panahon pa nimong imong kasing-kasing kung bumbag sakto. Walay hungaw. Wala man na siya deep well noy. So, kung hungaw ang balbula sa imong kasing-kasing, siyempre, di siya ka-deliver og isang galon. So, normal na siyang duha. Do, kada adto na akong doktor, normal man permi akong mga ECG o to the echo, do. Ikaw, wala man itaw niya problema, do, noy. Sahay kay magmanoy naman ko sa manghod na ako, Maygala. Para sa yun. Ha? Tagaan ni mong load. Ang pagbutang og load sa kasing-kasing, Maygala, wala kay problema sa kasing-kasing, ha? Wala ko kay problema sa baga. Kaya kung na kay problema sa baga, unya, tagaan mo siya load kasing-kasing. Mubumba na siya maayo. Kaya mo na magisanay siya nga, bumba o hinay-hinay nga, buo, tagsa kagalon iyang bumba. Kung na kay problema sa kasing-kasing, dili man nakagi ang dugo. Barado. Pag-adto niya dito sa mga agianan, sa mga oxygen o carbon dioxide, dili siya kasulod. Persanan na sigarilyo ka, mamay. Barado na to. Igo na lang tong baga. Di, wa sa taronday. Wa sa taronday kay dili kasulod ang imong dugo sa akong lugar. Ay, patay. Pero kung may problema yung ibang baga, no eh. Okay, go na, go. Sa sugod, anak, Maygala, pitig yung paita. Ang akong pasabot, na mag-walking. Walking pa lang. 65 years old na ka. Mayroon ka nga, na ko'y kusog, noy, adok, maglakaw.
Nya dali kay kumulipong, mao lagi. I-check nato nga tagaay siya load. Tagaay siya load. Hinay-hinay, tagaay siya load. Paghatag din mo sa iyang load, moingon naman to siya, kanay si amo tagaan man jud kog trabaho kay ang kasing-kasing may galat. Pagkatapulan kay na siya may galat. Di ni mo tagal trabaho? Natulog po siya. Mura ba kanang inyong katabang ba nga pag mulingi lang kagamay wa na. Nagtanga na. Wala siya. So, ikaw ang kasing-kasing ka. Paluya-luya ka. Ilakaw. Sugod-sugod ka nga. 5 kalakang, 8 kalakang. Kapoy man. Lipong ka. Lingkod, good. Sabi kaya ingon sa imo nga ipadayon na nimo nga matumba pa lang unya ka. Naigo imong utok, awa na. Pak, taylo. Ha? Hinay. Karong adlaw, 5 kalakang. Sunod adlaw, 10 kalakang. Nga naman, usay makakuan sa mag-walking may gala. Ang atong utok, malipay na siya. Nga naman, imbis nga makadawat sa tagsa ka litro lang nga dugo, dahil naglakaw man ka, ang unahon kasing-kasing og deliver og dugo ang utok na to. Tingalan ka ba anong alert mo kay ko karon? Nya lami kayo lihok-lihok, walay lipong. Nya musugod na kagana og kao. Tiyaw no. Walking lang na siya ba? Way tambal. Karon si mana siguro mabot pala kag isa ka agi paingon silingan. Miss, natay pangapil ya. Ano dahil noy? Wa po kapil sa inyo? Wala lagi pero mas tamis mang kapil siya sa inyo. Ha? Manilingan sa ako ba? Ha? Sunod adlaw. Sunod simana. Uy, ikaduha naman silingan na tuan. Ha? Sunod na, niabot lang ka dito sa tungas baryo. Lingi-lingi. Kasi night 6 mo agi. Ha? Matingala lang mo anak may galang. Daghan kayong effect. Sa kanang mag-walking ka, daghan kayong effect ba? Ang imong kasing-kasing mulihok lang kagamay, tuwa na. Blub, ano na. Matingala ko ba? Mga 2 ka semana, 3 ka semana. Dito lagi siya mapaspas. Maglihok ko. Manot braso lang gani. Magpaspas dahil kasing-kasing. Unsa mang katawan manoy. Ha? Nya mawala na imong vertigo. Kasabot ba mo kung sa vertigo? Kanang lipong ba nga mulingi lang gani ka. Matuyok na ba? Ora kag matumba. Mawala na siya. Kay daghan kayong mga organo nga apektuhan sa pag-deliver og eksaktong dugo sa ila. Lipay kay sila. Magpista na siya, Mag-ihaw na sila kabaw. Mawala ang atong mga organo. Ang sunod na niya taga-deliver na special treatment ay imong mga muscle. Matingala lang ka ba nga hinay ka kay mo lakaw. Nya maggunit-gunit pa ka sa mga kakahuyan. Ha? Para makalakaw lang ka. Sunod na. Di na ka maggunit-gunit. Paspas na po imong muscle. Paspas na po imong lakang. Ang sunod na may gala ba? May ganda yung mga tinood yung tugingon ito kagabi ba? Normal imong libang ba? Oo, normal lagi na imong libang ba? Pero bitaw maoperahan ako siya. Maoperahan ako pasyente. Pag di ganyan ako tindog sunod adlaw kay sakit daw ko no. Luya daw ko, no. Dugay pa na kalibang na. Dugay kung sa kauli. Kaya di man ako kapaulion kung di ka kalibang. Ang pinaka-importanting butang sa hospital kay mangutot lang ka o malibang. Tiaw. Di ka kauli. Pangutot sa anoy, bago ka manguli. Ha? Tiaw. Grabe, police doktor. Apresyo mo ng utot, ha? Oh.
Start naglakaw-lakaw. Ang sunod di mo makita na may gara. Ura kag ka ng katulgon na permi. Ikala na sa paglakaw ni mo ha. Tulgon na ka, matanaw kag TV, magpiyong na ka. Uy, sa una, maglurat na ni kong mata, mabot pag alauna, last doon, di ba ko katulog. Karon, magpiyong naman ko. Ang problema na may gala, kay paghigda ni mo, kay muhinay man ang deliver sa dugo sa itong utok, kay siyempre nakahayang naman ka. Hayang, kay naihapon. Muhinay man ang deliver sa dugo dito sa utok na to, di na po kakatulog. Muna siya nga, pag gabi na, pag dali ka kayo katulugon, pero pag abot mo sa katre, di na kakatulog. Istaas ang imong unlan. Simple na kayong tambal, itaas ang imong unlan. Ikaw na lain mo na imo. Ibutan man mo sa lubot ang kuan unlan. Itaas, imbes ka mang-unlan na kag-isa, 2 araw na siya. Makita gud na nimo man ang nagagok naman day ko. Oh, tinuod na siya may kala, way tambal-tambal na siya ha. Kung maingon mo nga, wala man nagstorya na mga doktor sa redok. Dili sa amo sa kumbal, buntura. Wala may nagstorya nga ng doktor. Alam man, ako nagod. Ako nagod. Kaya alam nga nagka-opera ko gud. So kinahanglan gyud nga musukol na ako pasyente kay or else kung di siya musukol, maingon lang po dayon ko nga makapuyon lang ko nimo operasyon pagtulo 4 ka oras unya di day ka mulihok. Ay kusiyon ko na imong bugan. Mao na siya no nga stricto kay ko. Pagka-stricto na ako yung una ng sus. Siya kay ka sa radyo dok ba pero pag abot sa stricto kay naong di pag mo katawa. Ningon ko nga alangan na mo pa-opera ba day ka sa ako kung di ko stricto. Sige lang kong joke. Ay, tanggalan ta imong gallbladder. Hey. Ay, mag-opera ko na niya, magasto kag 350,000. Nagpa-opera. Maski tuli ko siguro di kag yun masugot kay sige lang ngisi ni doktora ni sige ni kabalo. Ona siya no nga talag sa radyo ko maingon sa inyo nga mag-dieta. Gamayon ang kao, dili ka mo kaon ani, dili ka mo kaon ana. Nga naman. Makita man akong pasyente nga magluyan oy. Kanang ilang ginayon sa uban doktor. Ayaw mo kaon og ingani. Nabalay sila study nga mo kaon ka og kanang kaning baka o kaning baboy. Mo paspas dai mo kuan mo high blood na ka. Wala ay. Psychological kadaghanan na may gala. Kaya may ingon mga mukhaon gani kog baboy dok. Di lagi kuan mo taas kong blood pressure. Ati ka no dili man na mao ang rason gano kay high blood. Ano taas imong blood pressure? Dili intahon. Magkatigulang ta. Ang atong mga kaugatan mugahi na dili na siya para sa interior. May palagi mong ugat na kay gahi pa. Na noy. Munang musaka na imong blood pressure nga wa kay gihimo. Maski pag naga-jogging ka, unsa pa ba gihimo nimo, nag-igat-igat ka sa bata pa ka, muundang gani ka, wala. Way epekto to imong pasikat itong barbil ay wala eh. Daghang kay kog mga athletes may gala nga naga-jogging. Pag ingon nila kapoy naman, mag-ihap lang kung pila ka bulan ba. Mataki kasi bata pa. Mao na noy. Kaya kasi nato, atong mga kaugatan, dili man siya mo adapt. Baski pag pila ka taro ng imong inom nga anti-cholesterol, wala.
Statistics na nimo daan makita karon nga sa una 1960s wa pay anti-cholesterol o compare sa karon nga halos tanan nagainom na og anti-cholesterol, pareho ang mga atake sa kasing-kasing, namatay sa stroke, ha? Asa man ang proteksyon nga gihimo sa anti-cholesterol? Why gid sing kaupayan? Ayaw ko ninyo og atikan na kay hangtod ron, tiguang na lang ko, pa ko mainom ana ba? So, ginaunsa man ako akong mga sakit na tiguang guta. Ako'y high blood. Pero nga nang control mo kaya akong high blood na ikaw. Murag ulit tao, 120, 130 lang na siya permi. Pero doble-doble na, kung tambal na tambal sa buntag, na tambal sa hapon. Eh di, lagi na siya makuha. Forevermore man ko na siya. High blood. Maski pag mainom na kag mga 10 years, 15 years, daily na siya makuha kay nadaot naman din mong kaugatan. Anong control na ako akong high blood? Ilan ako kabulan, wag gani ko nung pabulog pa siya. Puwera buyag. Diabetes. Daghan kay kong kasabay sa akong edad ha. Daghan kay kong kasabay sa akong edad nga insulin. Di na makontrol ilang blood sugar, maabot na 18. Ala, tagwalo na, tag napulo na kabuk tabletas para sa diabetes. Usam ni Dok, ang akong tig-ab, tabletas man. Akong otot, tabletas kapon. Ha? Unsa man na, dili makontrol lang diabetes. Kaya siyempre, ang source nga nung dili siya mahimog insulin kay kulang ang supply sa dugo niya. Muna siya ang main reason, ang main pathology, gano'n nagahina dili nagahimo og insulin imong lawas. Ay imong pancreas. Taga-era ko na sa trabaho. Ha? Kaong, sakto. Kay mayroon ba untag ang diabetes ra imong sakit? Napa man kay laing kon ang utok nimo. Ang imong kasing-kasing kinahanglan man sa power. Ha? Ang imong baga, tinai, tanan, nagkinahanglan. Nya imong gatubang diabetes ra. Ay, naun sa mga Santa Cruz Digos, malibang manguros. Naun sang taon. Una-una lang ko na ninyo. Oh, pagbukaon ka, sakto lang kaon. Di ba sobraan? Ha? Alam nga na, pagkaon ni mong baboy, pag sulod dito sa imong kasing-kasing baboy lang yapon, wow, mo kepi. Ha? Tanan pagkaon ninyo, pag abot dito sa tinai, i-convert na ito simple sugars. Ang atong atay, imbes baboy, ang muso dito sa atong atay, glucose na lang in taon. Iyan na siya i-convert nga ma-store niya, ma-reserve. Mo na ginahimo sa atong atay. Wa man nakabutang ditong label nga baboy. Ha? Ano man mo, saka man yung blood pressure kung makaon mo baboy. Kaya gi-grill na mo ba? Gi-grill na mo nga, makaon galing mo baboy, mutasin yung blood pressure. Wa mo kiapi. Ako kusog kay kung makaon baboy. Sus. Adobo pag gatulo-tulo ang kuan. Gatulo-tulo pag mantika. Ay. Mutanan niya kung sakop diri sa kuan. Kisabay na ingon ko nga mag-dieta. Kaon ay. Sus. Kung di mo motora ako, dagkot na po ko kanila. Ay, sus, in town na gara. Tulang muna ako kay hantod doon. Murag ako ulitaw si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kanina la. Kana mag-prepare ko diri sa radyo may gala. 8:30 pa lang ba? 8:30, 7:30 pa lang ba? Naglingkod ako diri sa atuban sa kamera. Kay stricto kina akong direktor diri. Ha? Stricto kayo. Sobra pa sa artista. Butex gani mo diri sa doktor sa kahanginan. Ang inyong gamiton nga number 0966 400 5595 0966
400-5595. Alangan. Kami mga laki, memorize mo na kay 0966 good. Ha? Siya ro pag balimta ng 0966-400-5595. Ang pinaka-importanteng numero may gala bago mo adto sa clinic, ang numero sa akong sekretary. Ala isulat kung namo igigunitan nga cellphone dito ka sa picture sa telepon. Ipindot 0995 221 8007. 0995 221 8007. Mangutana mo, Dok, Ma'am, nabas doktor sa clinic ron, wala ba nag-igat-igat? Ha? Mangutana mo, kay para di mo puti yung kalimutan o ginulat dito sa clinic na ako. Ang akong clinic, may kala, daghan man kayo sa inyo ng pangutana ng hantod, ron, pamukabibalo nga. Mag-18 years na ko taon din. Di sa radyo, 18 years, kung chicks pa, buntis na. Ha? Gianak na day. Ang clinic na ko, may gala, nasa University of Mindanao sa Bolton. Unya, ang clinic, ang UM Multitest, kay siyempre, sister company man sa University of Mindanao, nasa ang kilid. Nasa kilid sa Pudyano. Ang atubang na siya, ang atubang ana, ang kanang Phoenix o kanang Flying A, masiguro yung ikaduhang station dyan, Gasoline Station. So, kung manakay mo, kung gikan mo sa norte, diagin mo manaog sa tubang sa UM Multitest. Pero gikan mo sa south, dito yun mo manaog sa Recto, sa Claveria. Itong mga tigulang-tigulang, Claveria pa may tawag nila, di pa man Recto. So, dito ka manaog, lakaw ka ginahida. Kinunsihal na lakaw. Anong kumabot dito sa UM Multitest? So, muna akong clinic yun, yung taon may gala. Dok, pwede ba ka maghimo o clinic diri sa Mati? Santa Cruz de Dios. Makasabaan na ganay ko sa clinic, may gala, kay dugay kay kumaabot, labaw ng Lunes. Alangan kay mag-radyo pa manggugugod. Daghang kay sa inyo, maminaw ba, nga maghilom-hilom lang, way text-text, watanan. Sus, naghana dayo eh. Kaya matinghala lang ko mga, taga-asa man ka na. Taga-Surig ka o Dilsor. Naunsa kalayo. Bislig, di ka lang. Nga ako'y gipirahan sa gikas Bislig. Kuma. Mas doon pa man siguro butuan kaya sa Davao City. Sige, may kadungog sa imo dog sa radyo. Sa kadugay ng paminaw ni mo, nakumbinsin na lang nga ikaw na yung opera. Kuya, kayong tingin dako na. Magpa-opera na lang yun ka. Okay. 0930. Naghinay lagi ang light ani. 0930-568-8757. Lalaki 54. Na ako'y hubag sa agianan sa Tugaw. Murag kuko, kadako sa kumingking. Uy, maglisod ko bawas, unya gagmay ikatulo kadlaw, makabawas ko ka isa kaadlaw. Dugay na kaayo ni. Dok, unsay buhaton? Ingani ni siya dong. Nagsugod na siya Alburanas. Libang siguro kag truso. Petindakwa sa imong tae. Sorry na lang na mahawa. Nasamad. Pagkasamad anak noy, adong. Maghimo na siya kanal. Dito pa ingon sa ibabaw. Di ba na siya manaog ng kanala na tingala po ka, dito man siya sa Musaka, ang kanal, di man sa uwos. Dito siya, at sa taas, kaya daghan mang supply sa dugo dito. Awa na. Muna fistula in ano. Why kaayuhan na siya? Operasyon ko na siya. Kaya imo man kuhaon tong kanal dito sa sulod. Hiwaon to nimo.
Nya isarado balik, alangan. Pag sarado nimo, di na gina siya kabalik kay gikuha naman imong katong kalkanan na gihimo niya sa una. Yung mga dugay nung kanya di naka-eksaktong libang, ay di na mayo. So, operasyon siya dong 0909-309-7783, Panabo City. Asa lang ko do, unsay kalahian sa saturated o unsaturated fats. Okay. Ang saturated, ambot kung asa ka nakabasaan o ang unsaturated fats, depende na siya sa klase nga tambok. For example, ang unsaturated fats, pasabotan na siya nga, dili siya mulutaw siya ba? Gaan. Unsaturated fats. Mao na siya ang mulutaw-lutaw sa atong dugo. Kung makautag niya, ang paingon na ang tambok dito sa atong areas nga reservation areas sa atong tambok. So, muna ang unsaturated fats, saturated fats. Katong sa saturated fats, heavy fats na siya. Ang isa ng example nga mo'y gikulata sa international, ang atong palm oil. Ay, coconut oil. Muna daghan kayo sa mga market karon, dili gusto og coconut oil. Gusto nila palm oil kay dili man siya heavy sa saturated fats. Muna yung diferensya. So, kung coconut oil base nga pagkaon, heavy na siya nga tambok. So, it does not mean nga di ka na makaon og saturated, puro na lang unsaturated fats. Di man po pwede. Kay kadaghanan sa mga kinahanglan sa atong lawas sama sa cover sa atong mga kaugatan, saturated fats yung gigamit ba? Dili unsaturated fats. Kaya nga no, pura man na siya sinina sa atong kaugatan. Sabotation mo, ambot. Kaya eskwela sa kag biochemistry kung magkasabot ka. Okay. Unsang klase fats ang nasa karne? Ang nasa karne usually yun basta animal fats is saturated. Muna gihimong advertisement sa anti-cholesterol. Do not eat saturated fats. Unsa man po? Kung unsaturated fats ang imong ginakaon permi, ilabay ra yung tao na sa atong lawas. Ibutang sa atong tay, ikalibang. Ha? Kung makakapan mo nga ang mga vegetables, unsaturated fats na siya. O sana, ba? Corn oil. Corn oil. Unsaturated fats na siya. Pero animal fats, saturated na siya. So, kung gusto mo gusto mo further knowledge, basa. Kay complicated ka na siya, kaya kung kung istoryahan na to biochemistry, mga chain of carbohydrates, mga dugtong-dugtong, mas daghan siya kanang linkage sa biochemistry pa. Lisod, kasi ka istorya diri sa tudlog gani ko ana sa una sa biochemistry, matulog ang mga medical student. Magsugod gani ko ana magsugod na gani ko tudlo ana carbohydrates, fats and proteins. Muna paborito nako. Tuwa na, magtulog ng laway. Natulog ng medical student. 0963-145-8034. Babae, Samal. Unsa ning akong gibati na magsigi og labad akong ulo ba? Salamat kayo. Ay, manang. Ang unang tanaw nimo, blood pressure. Sunod, asa sa imong ulo ga sakit. Kaya for example, sa imong agtam, possible na siya sa mata. Kung sa imong likod,
Possible na sa imong high blood. Kung diri sa ibabaw sa imong bagol-bagol, dako problema na. Meningitis na siya. Oh, daghan kayo lang. So dili na nimo masulti nga unsa man ang klase ang kung sakit sa ulo. Kung wa day kay kwarta, sakit man ko sa ulo. 0910 Igaon yun yung doktora ba? 0910-306-1248. Babae, 62 digos. Manakit ang akong abaga, mga tiil, tuhod o kamot. Naglisod ko paglakaw. Unsa akong sakit dok ug unsay tambal. Santa Cruz, digos. Tanan sakit day, gikan sa kalintura, paingon sa kalibang, paingon sa mga lymphomatos, leukemia, mga ingana, mo sakit imong lawas. Ultimong bakuna sa COVID ba? Manakit imong lawas. Ha? Ay, manan. Patanaw doktor, kaya di na ito na matagaan. Matagaan ako na siya. Maghimo na lang ko bulang kristal San Pedro. Managna na lang ko. 0917-127 59944, 62 years old, breast cancer, taga-asa magkaday. Kung sa may resulta kanang pirmi atrasado makatulog. Kasagaran alas 11 pasado na makatulog. Ingani ni siya day. Cancer survivor man ka. Sabot ana nga ang first 3 years ni survive pa ka. Wala pa nagkatag ang cancer. Musulod na sa imong utok ba? Di ka katulog. Siyempre, una-una man ka nga, naunsa man to? Anong nagkakuan man ko? Nagka-cancer man ko? Psychological na siya day. Halos tanan na akong pasyente nga cancer of the breast, kaya mo magyulay ako trabaho day. Ha? Gurit og tutoy sa buntag, gurit og tutoy sa udto, gurit og tutoy sa gabi. Iwa, pailabot ang tutoy sa kong misis ba? Ha? Oh. Mura na trabaho na ako since 1980 ba? So, una alam ko nakadaghan sa breast cancer nga pasyente na ko. Mao gina-permi. So, mao bitaw na nga. Before ko mag-opera, ako gina-istorya maayon. Ingani day. Nagkasakit yun di ko cancer. Ang una yun yung ayuson, positive ang utok, nakaka-permi ka istorya. Magsuroy-suroy ka, enjoy life. Kaya ako rin bahala diya sa imong breast cancer. Kana siya, isa pa lang na siya na ako ka-istorya, Michael. Mayong tulog sa akong pasyente. Kana lang, kung may problema sa kwarta, alam na ako yung gastos kayo mo niya. Ha? Ano lagi na. Kung wala mo na nga problema, ihatag na sa imong bana o sa imong parente, sila na ipanaw na. Ha? Kaya kinalan, peace of mind yun na ka, nanagod ka sa, ikaw good ang survivor. So kinalagid nga, isakto imong utok sa di pa ka-operahan. Kung wa pa ka-operahan, yung tutod, pila na katuig, out. Lain na ng istorya ba? 0955-980-5994. Lalaki, 54, tagong. Na ako'y mahikapan ilalom sa akong tiyan. Wow, maggunita na ni mulay. Lingin ang murag, julin kadako. Asa po, kusog kayo mong pitik-pitik akong iduot. Unsa ni Dok? Asa dapit sa imong tiyan, doy? Tunga-tunga, daplin sa imong tiyan, tuas puson. Depende sa lugar na sa doy. Ha? Depende na sa lugar. Mo bitaw tong 2004, nang lecture ko nga, kaning mga lugar dire, mao na siyang basig sa atay, basig sa kulod, basig sa pancreas. Kana, mayon kog left upper quadrant, basig sa imong spleen, sa imong katong kuan, agyanan sa katong tungol, o di ba sa kidney. Kung diri sa right lower quadrant, kung wala pa mo kabalo kadumdum anang right lower quadrant, left upper quadrant,
Ha? Hala, i-review sa YouTube. Ha? 2004 pa yung taon na ako mag-istorya rin. Oo. Kung wa mo kadungog ato, i-review to ninyo kay para makabalo mo ba. Pagabot mo dito sa doktor, Dok, gidiagnose na ko akong sarili, Dok, nga ako'y tumor dito sa akong kuan, abdominal aorta. Ha? Mayroon siguro ang doktor. Mas maayo pagkadong, ikaw na rin tambal sa imong sarili. 0975-827-4025 taga Maguindanao. Daghang kay kung pasinti kan Maguindanao mga yun. Amot lang kay mabot ba yung tigog na ako dito sa Dixie eh. Kay balo ko nga dito sa kuan dapit diri sa Quezon sa Bukidnon. Usay naay akong tingog, usay wala. Mapalid ba? Mapalid sa bugnaw sa mga anog-anon sa kinabuhi. Ha? Unsa ng EEG nga himuon sa neurologist sa ako. Salamat. Ang neurologist do ba? Ang EEG o electroencephalogram mo na tinuod nga kon katason. Electroencephalogram. I-detect niya ang mga waves. Sa ba na yung waves? Dili sa dagat ang ato mang gumutok, naghahimo og kanang murag radyo. Nasa nagagawas ang signal. Na alpha waves, beta waves, delta waves, mga nga. Daghang kinang mga waves diya. Karon, kung nagasuspetsa sila kanang isa ka klase nga sakit, kala lang siya makadetect EEG. For example, nag-CT scan na siya. Wala sila nakita. Pero nagkakumbulsyon ka. Oops. Saan na siya? So, EEG ka. Kaya katong EEG, kanang mukuha sa hindi ako na ito matawag radio waves kay kuha man na siya. Mga waves yung ginaproduce sa atong kaugatan rin sa utok nito. So, dito nila makita na kay grand mal epilepsy, na kay petit mal epilepsy, na kay dementia precox, na ba kay mga unsapadero, istorya sa neurologist, makita sa EEG. Pero ang depende po na sa mag-interpret sa mga EEG dong. Ano man. Tiyan mo na, napulo ka buk, waves, di ba sa ECG, makita din mo, duhar man, tulog ka, waves, yung makita dito. Mga anak-anak, abot sa tawag na Bisaya. Dito sa EEG, pulo ka books. Libugaw libugation yun guys, sa tanawang ba? Pero kung masanay na imong mata, dahil sa mga abnormal waves mo gawas, labaw na yun dito na dapit sa delta waves, Di kayo kung istorya sa inyo doon, kay ma-opera man ko. Neurologist na pa-explain na kawala ko gamay kay wala man ko nang mayabas atong ng doktor ko. 0955-980-5994. Lalaki, 54, tagong. Akong FBS 7.37. Bawal na ba ang pag-inom sa mga tamis kung kayo nagharap na akong pananaw, naghanap akong pananaw? Agoy doon. Bisag kinsa nga na diabetes, mag-katarak yun ang mata. Bisag kinsa. Tanang tao, kung nagkatarak na diabetes na siya, naangit posibilidad nga mag-katarak siya. Dili na tungod sa tamis. I-control nimo imong sugar, kani kung tanaw man ka, control man imong sugar nga 7.37, pero kinalang kag HbA1c. Kung na-maintain mo na siya, nga maintain kay na siya ba nga everyday, ingana ka bubo imong sugar. Dili kay ingon di na ka makatamis nga naman. Ang tamis na to, doy mura ni pagkaon sa atong kandoy, sa atong utok. Sugar gyud itaw. Nya di pag yun mo pagkaon og gamay.
0930. Ang kanang hanap at adtos ophthalmologist kay gatarak kita sigurado. 0930-568-8757. Ang akong asawa, edad 56 tagong, na ay sa puerta o sa naman, unsa man ido, siguro. Unsa say tambal. Bata pa kayo na imong misis ba? Vaginal prolapse. Kasi kasabutan na, manaog ang iyang manaog ang iyang mattress dito sa iyang puerto. Kung nanganak siya, 12 kabuk siguro, possible, pero 56. Patanalo kay gynecologist doy kay makita man na siya. Basig Bartolensis o kung iba na siya mga cyst nga nagtubo di sa iyang puerta. Ayaw kabalakan kay daghanan benign man. Di po mayoma, lahi man po ng mayoma. So, ingan unsa ni katong naa daw sa puson? Lalaki 54. Ay, nako. Sa imong urinary bladder. So, ang unsay buhaton ani doy? Magpa-ultrasound ka, KUB plus prostate aron makita unya patanaw sa urologist, ha? Kay mura na pag-asa nimo mga may bawa rin mga unsa na imong magunitan. Basig anting-anting na sa chicks. Wala tayo panahon. Bagala, basig makasama na ta sa operator si Dr. Gabi ni sa Dr. sa Kanginan.